Samdan ng usa ka habal-habal driver sa Mandaue City, human po sila sa iyang pasahero. Ano ang report ni Nico Sereno? Mag-alas 9 sa buntag, gi-alarma sa kapolisan ang pagpamusil nga nahitabo sa Purok Bombay, Barangay Canduman. Ang nabiktima, usa ka batan-on nga nag-eskwela sa kolehiyo, apan nag-sideline pagka habal-habal driver. Samtang namasahero, giingong kalit lang kining gipusil. Ang suspect ang iyarasab nga nag-angkas nga pasahero. Pag-abot niya sa katong lugar na medyo kamay na siya nga kalsada, dito na siya gipusil. Naigo ang biktima sa tangkugo nga ana karon sa ospital nagpaalim. Gikatakdang ipaubos kini sa operasyon aron makuha ang nalubong nga bala. Samtang gipaladman pa sa kapolisan ang investigasyon kabahin sa insidente, labi na kung unsa ang motibo sa krimen. Wala pa nato na-establish mao na ato ang ipangita karon ang identity sa iyang shooter o ang location karon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.